na sa tanan 80 plus na subscribers. Thank you so much for staying, and sa katong wala pa ug sa mga nang hawa kay wala lingaw. Thank you for living. So karon guys, nabasa ninyo sa atong title below nga ang Q&A portion, more siya JTKM, getting to know me, with matching makeup, yeah. So itong i-makeup karon, well, nag-answer ko sa mga ko ay mag-makeup ko, dili ni siya tutorial, but mag-makeup lang ko, like more na siya filter like na makeup, ganun. So mana, dito na may dugayon, dili siya na dayon ta. No? Sige. So sa question number 1, nako, full name. So, my name is Johanny Faith Manto. Pwede sa Johan, pwede Johan. Naraginan nyo kung asang komportable. Kay kanang di ko komportable tawon kong Faith na sa ko ikaduhang pangano. Kay ang hilad kayo nagkuanday dating. Marag, dili ko sanay. Muna. And my age is 19 years old, guys. 19 pa siya tang ta. 19 years ago. Kala ko, 22. Sunod, asad ako nagpuyo. Ang amo jud kay sa Barangay Rizal, kanang Galite. Yeah. Karon nagpuyo ko diri sa Labangon. Okay, nalagi ko na yung trabaho, char. Muna, pero karon wala pa. Kami no work. Sunod, nag-eskwela pa ba daw ko? Wala na. Wala na ako nag-eskwela. Huma naman ko nag-eskwela, guys. Lima ko katuloy nag-eskwela. So, unsa akong kurso? Kuan. BSME. Nakapasar ko pag last year sa exam. Fortunately, nakapasar. Itang taday. Tinabangan ta ni Lord. So, ang sunod na pangutan na, single or taken. Sa inyo makita, guys. Taken na siya po Mahalin sa ninong. Mahalin sa ninong. Susunod na pangutan na. Pila na daw may kadugay sa kong 5 years. And 1 month. Yeah. Ano siya. Susunod na pangutan na. So, kani siya random na gid ni ha. Kika na siya kang Louis Sanchez. Hi, Louis. So, ang iyang una pangutan na. Favorite body part of yours that you are willing to touch by others. Willing to touch by others. Akong agtang. Kay, inyong hikapon akong agtang, no? Baka na saan mong nakagunit sa tibuok kalibutan. Kung mo-touch mo sa kukuan, mahibawaan ninyo yung future. Kung sa manibolang kristal, bayan. Sunod, secret ng hamis na kutis. Sekretong malupit, no? Kuan, guys. Sa ako agad, kaning every morning, di ba? Routine man na ninyo mangilang kasi may mga laway diri na magtok. Ako di man ko para laway. Char! Kung maglaway rita kita kuan, lamian nga mga sudan. Ginoon. Every morning, dili jud ko hilig manghilamos. Kay nga naman. Ang atong now, naginay natural oil nga kinahanglan gani na siya sa atong now. Manang pakataga na dira o sa pakatagahang asa na mo maghilamos. Kataga sa ng natural oil kay vitamins man na sa skin good. Diba? Mo po na hilamos dahil sunod skin routine. Ano lagi to? Kanang usay human akong ligo. Ako napahiran og lotion. Ako no. Silka gina siya, napayang orange, ganon. Nya, akong pangkaligo, di na ta magpalabi, di na ta ng mga kujik-kujik, no? Di kita na dahil. Mga safeguard lang talaga. Sunod na pangutana. Advice to a long-distance relationship. Char. Kasi man digit check C. So, muna siya. Ang akong katambang nyo guys, no? Kinahanglan siya ninyo i-follow ang rules. C-U-T. Communicate, understand, and trust. No?
Lagi na mga importante. Ang L, dito na yung kalimtan. Ang love. Nga, kinahanglan po, sinayang po guys. Iyang po dyan na ninyo. Magpasalamat mo ba ang gitagaan ng bilip? Para, i-bless mo ni Lord. Guys, basta kayo marag ito, katong upat. Katol. Kay, importante mo dyan na sa relasyon ka ng magka-communicate mo, di ba? Kay kung may communication, uyab-uyab ang hindi man lang mag-communicate. Understand, o dapat lagi magpaubos. Usahay, isab-sabin mo siya. Kung naman ganyan mga kanang digin mo magkasinabot na part mo, magsinabot ka na lang yan. Sunod, trust. Love man na ninyo, emotion lang, saligan. Ano na guys? Kaya kung mag-love ka, dapat mag-trusted ka. Ano na siya? Kapag mahal mo, pagkakatiwalaan mo siya. Sa mga single dira, ampo na yun. Ampo na yun ko na to, kinahanglan. Ihatag man na ni Lord ko, di man na magdumot. O di na maglinamot si Lord. Guys, no? Sunod na pangutana. Memorable moment in college. Ha! Katunin na Miss M.E. ko guys, no? Malagi akong memorable. Okay, what you to them, nakadaog itang tanong. Isa given ang pangutana, given ang ako ng giveaway. Kaya ba mo guys? Kato ng nga part kaning mubunot man naman dito ka ng rag. Sibla na saan serba. Tanaw na ko dito. Nakapintel pen ba yun? Hindi na akong nakita ng mga word dito, no? Kanang, yay, dito pa lang may ginawag gasmana. Lisod siya nga pangutana. Kaba mo si pangutana. Kung ang hot sauce ay inalagay sa ref, hot pa rin ba kaya ito? Ngunit pangutana, what's kalimutan na kayo mo na siyang pinakakanang pangutana nga nag-change sa akong life. Wow! Napakaya kung answer na eh. Naman, nakalimot ko pero umuring ito. Hot pa rin ba kaya ito? Yes. My answer is yes. Ano man? Yes. Because above temperature is greater than the sexy body. Nakalimot ko. Nakoy mentor aton. James, thank you so much for the answer. Muna na ko katutang mag-yes. Sunod. If di ka mag-engineering, kung sa course ko nga imong gusto piliin, why? Ang ako yung gusto guys, mag-chef ko, culinary arts pa, no? Nanangkit ko luto-luto. Kanak-kanak kayo sardinas, sa insudan, butang plating-plating, plating-platingan pa, nabuang, butang-butangan, pag kanang binuwakan na kamatis, bayot! Anong gusto, pero wala man, di man nung sigot ako mga ginikanan, okay, wala kita tayo trabahoan na. Okay, karong panahon na, kanang, often kayo ng bakir-bakir, diba? Ano na, yan na daw, lisod kayo ganahan, tsuk manalbaho ng cruise ship pa, ganito, card, Jack and Rose, ganun ba? Sunod is, silosa ba daw kung nga pagka-uyab lain, nagagay ka ng kurso kita niya, diretso tas uyab-uyab ng voucher. Depende sa sitwasyon guys, silosa ko, kanang kung nata sa sitwasyon na kasilo-silo sa jud kaayo, ana, magsilos ka ta guys. Di man sad ta robot gud nga di ta kasilo ana. Muna magsilos kita. Sa pusong bato na kay nagdi ka magsilos ay. Magsilos ka kasi ayaw mo mawala sa iyo yung taong mahal mo. Ganon. Ano na guys ha? Manay tigam ni ninyo. Magsilos nga kanang murag possessive nga kay nga pagkadating no kanang mura na tagihigtan. Kasi di mata binuhing iro dahil. Naman, anong manghinggot man ta? Uyab pa man mo, so let them be. Kung asa nang gusto, hala, magto na sila silang barkada. Lakaw! Kaya nga rak manabalik ni mo. Pag-uwat, tuklo kita mo. Sunod. Did you enjoy your first kiss? First kiss na ko kay dili wa man ko nang enjoy ato guys. Okay. Nga nito, may sa kumuyab kay murag mga udto ato kay musakay na kong ocean jet ba char hi ocean jet. Muna siya padong sa kay so mo to bihat ko sa kumuyab dito sa may plaza sa Ormoc. Dito may nagkanang date sa usa mi get together kay dugay na sa makita kay lagi nag-spill ko dere. Pag na niya to nagduko-duko ako ato, naglingkod ko ba nagduko-duko.
kay sa dihang nagduko ko. Ikalit ko niyo kisan guys. Gikisan bit ako sa amaw. Mato nasyakol. Ano man ka? Mato, gikisan ko sa... Ano na to? Ako tala nag-blush pa. Ano day? Paglarga na ako, nagsakay na ko. Nagpabintana ko, daprin ko sa bintana dahil sa kaning ocean jet, no? So, matuhala na ng piling ko dito. Kanang ganing. Kanang si kagunit sa imong first time lagi. Uy, naugat pa ka ba? Naugat pa ka? Ito, kanang mapil pa na mo ang mga labi. Kung ito na, nang piling na ko ba kay natulala dyan. Tulala, gid ko. Wala. Marami ka na nasa kulungan na background music na. Isang saglit lang, ubod tagal, unang halik lang yung mahal. Nga nang background na yun, nagana na yung nga guys, teka lang mo. Ay! Huwag God. Mas mo to. Hindi ba siya enjoy? Pero second case, patay. Hi daddy! Sorry. Siya ka lang eh. Sunod, patambag naman eh. Patambag na ni guys. Kaya na mga problema sila, no? So, kani, tampag, gikan kang John Ravi Cortez. Hi, Ravi. Ginawa trabatang kanino. Sige, ato na ning solusyonan yung problema dong, ha? Kaya mura kabugat, masine. Iyang problema. Na kami iring na single. Nilaag lang siya pagka last week. Nya, naibawaan na mo, nga magdos ang panahan. Dapat ba na mo siyang palayason? Reve, ay pag-ingan na, ayaw palaya sa inyong irinday. Suma, di palayas ba kasi ang mama nga nagbiga-biga sa kapa? Kumutulit na magpalayas, kaya na sa itong animal act, watcher. Oh, biyaya na sila guys, ang mga iring, mga ero. Guys, kaya ninyo dapat-dapatan, palayason. Pakanoon na ninyo guys, higugma, okay, living things na sila. But, asa na din mga bata diri, sabak kay mga bata diri guys. Sabak kaya no vlog ko diri ha. So ayaw palaya sa Ravi ha, original kong tambag. Ayaw siya palaya sa kay. Palaya sa nang gani ka dadan iring. Mura na ko tatambag. Sunod, unsaon pagtinidor sa sabaw? Unsaon ko pano pagtinidor? Ang nangutanaan ni si ang Jonathan Hontilia. Boy, sobraan mo ka sa dinas. Boy, sana yung pangutanan ako, boy, oy. Marag di naman ni kaya-aya, oy. Uy, sa mga nahibong sa ako gubat, clouds ni guys. Hi, clouds. So, pag tinidor sa sabaw, sige, di mong hanti ka. Nagsabaw mo siya nilatan, may musudan. No worries like that. Char, hi, mads. So, nga, tinidor, may sabaw na siya sa baboy, no? Hindi mo na siya niya na ako din. Namay madal sabaw, gamay. Sige ka lang suyok dira, sige suhamtod, maabtan ka sa panahon sa dinosaur. Hindi, mamalik ang dinosaur, abtan ka, anak. Muna ayaw pag tinuntudong. Ha? Dili ina tinidor ang sabaw. Ha? Gigigil ako, sarap kong siin ha sa bugan. Sunod kay pangutana. Yeah. Kuya, wag pangutana ni gikan ni siya kang Ramon with Slaw. Hi on. Hi konsihan law. So iya pangutana. Kinsay gwapo si James Reid ba daw o siya? Law, sir ka. Ani ni Law? Pabutanay, wa jud layo ra kasi James Reid nimo. Ikaw gyud pinakabuotan akong nailhan nga kaning mananap diri sa kalibutan, no? Ikaw jud buotan kay Law. Oh. A few moments later. So asa nang dita dapit? Oh, katong sa gwapo. Oh, wala gito. Sila kung pabutanay la istoryahan, silaw gyud nay buotan, mas buotan ni James Reid, no? O pagapuhay man sa tali na ta magpalayo aray jud tag James Reid. Ano ba? Silaw. Buotan na silaw, guys, kay pag college na mo, kanang gingwa pa niingon ng maiso nga mag-quiz mi ani na mi answer daan. Matag. Sa
kabutan. So while nagtiwas ko diri no, mag-shoutout na lang sa ko. Shoutout time! So, shoutout guys sa akong editor no, sa akong thumbnail, sa akong intro, sa outro. Thank you so much. Kankan, ang iyang YouTube account guys, Matt Meme World. Oh, ako na yung butang dire. Ay, na dire. Dire guys. Muna siya. Oh, subscribe sa mo sa yung channel guys. Sunod si Falmar, si Chase, si Joseph Regala. Hi ninyo guys. Kang Luis Sanchez, ikaduha na kaha. Si Rimo Naila. Sunod si Ribo Ramsey, si Sosi Moglimada, si Chrisley, si T-Boy, si Ravy. Hi guys. Ni Francis Pocson. Hi Pox. O ni Gladys. O ni Rasha. Pakapin. Kinaghatag ko na sila message na huwag hapon na pressure yung tama no. Hi ninyo Tita Josephine o ni Kuya Richie. Uy. Tita, baka naman magmumukbang ako. Kahit cordon blue lang. Muna tita, andam na juga ko. Call my name, I'll be there. Masong juga na stress ba? Sunod, kisa man. Si Cypress Wenceslao. Hi, Cy. Mana sila tong gipang shoutout guys. A few moments later. So, mana ni guys, pinaka-messing ang makeup na akong nabuhat. This is my final look. Ambat lang. So, mga guys, thank you so much for watching. I hope na naman na ibawaan sa akin. I hope nga mag-subscribe hapon mo and ring the bell for notifications. Bye! Mga lapay!